Ang paghari sa Ginoo mao'y kanunay gihangyo nato diha sa atong pagampo sa Amahan namo. Gitudlo sad ni Jesus aron ta kanunay makahinomdom nga ang gingharian sa Dios moabot gid ay samtang nia patas kalibutan. Lingyay mong tupad, ing na niabot na sa inyo ang gingharian. Ing na ba? Ing na niabot na. Matod para ba ni Kristo, dili ni usa ka butang or usa ka dapit nga makita mo nang dili kuno ta kaingong diara or tuara didto. Kay kani kuno daing gingharian sa Dios, anhi di ni mahitabo sulod nato. Ilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na nakasud na. Na nakasud na diha nimo. Sa ato pa, kung anhi ni mahitabo sulod nato, pwede sa natong dili pasudlon. Kay kita may nagbuot sa sulod nato. Nya maglumba ra ba ni sila, mga igsuon og sod, ang gingharian sa Dios o ang gingharian si Yawa? Maglumba ni sila. Kinsa man ninyo'y kusog kaayong mopasulod sa gingharian sa Dios, taas sa kamot. Og di mo pataas, gingharian si Yawa ang imong gipasulod. Eh, gina. Oy, klaro ka na napilitan, matud pa sa Tagalog, napilitan. Oh, kusog kita mo welcome sa gingharian si Yawa. Dili sa gingharian sa Dios. Hibaw mo ngano? Kay wa ta giyahi sa kaalam sa Dios. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang kaalam sa Dios puwerte kagamhanan, maglihok siya nga gawasnon, dili mababagan ni bisan kinsa, di sad mahadlok ni bisan kinsa, wa siya kabalaka nya, wa sa buling diha niya, mas limpyo pa siya sa limpyo, mas hayag pa siya sa hayag. Kuya kayo. Nya kung naa na ta ana kanang gitawag og kaalam nga Dios nun, dali kaayo tang makakita or makasinati sa gingharian sa Dios. Mao na siya. Nilain na sang lingi sa imong tupad. Ing nanana kay kaalam sa Dios. Kanang imong kiskisan, imong kilay, unsa man na, kaalam sa Dios na o kaalam sa tao? Kanang imong kuluran, imong buhok, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang papution nimo imong naong bisag lagom-lagom, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang magsige kag palaygit, magbasiktomy, mag-transplant pa ang mga genital organs, unsa man na, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Kanang magsige ka og pangurakot, mga flood control, mga PhilHealth, mga education, mga budget sa nasod imong kuwaon, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Nya dili man ka masakpan, kaalam na sa Dios o kaalam sa tao? Kanang magsuroy-suroy ka ngadto sa gawas nasod samtang nagbagyo dinhi sa ato, unsa man na, kaalam sa Dios o kaalam sa tao? Kanang mupuyo kas dapli sapa bisag gidid-an ginas balaod, unsa man na, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Kanang magbuhi kag baboy o mga manok unya imong ibaligya, nya anha nimo ihog ang mga hugaw sa sapa, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Oh, kana tubaga na ninyo. Kanang mamaligya og salat ang pari, kaalam sa Dios, kaalam sa tao? Ah, bright ninyo. Eh. Pwede na mo mga matay. Kay baom day kayo mo. Pero istoryahe. Ang pagsinati maoy importante. Mao na nga niingon si Jesus, kung doon na gani moingon tuara didto, di ara diri ang gingharian sa Dios, ayaw na lamog adto. Kana batang moingon nagmilagro didto ang Ginoo, adtoa. Hala, nunot sa dayon ta. Tuwa sa dito spikas nagmilagro, hala, nunot dayon. Hindi des Compostela. Ah, wa na diha kay nana des Padersiano, wa na ayo. Agi-agian na lang, ana. Kana mao na sila yung mga tao nga gigiyahan sa gingharian sa yawa. Unsa man day sakto? Pundo diha, pasudla sa imong kasing-kasing ang gingharian sa Dios. Og unsaon man ana paghimo? Saon man? Tanawa ang nahitabo nilang Santiago sa mga santos ug ang nahitabo ni Hesus ug ni Maria samtang dinhi sila sa kalibutan. Kay kini man sila mo'y atong mga models sa pagsinati sa gingharian sa Dios. Kanang mga propeta sama nila ni Moises, nila ni sa panahon propeta Isaías, Elias, Jeremias, hangtod na gyud ni John the Baptist. Tanawa ra gud ang ilang kinabuhi, naay common ground. Unsa may common ground? Una, nag-antos. Ang pag-antos. Kanang tao nga kusog mudawat og pag-antos, mao nay makakita sa gingharian sa Dios. Pero kanang tao nga maglikay sa pag-antos, di gid na kakita sa gingharian sa Dios. Mabuta na siya. No. Tanawa ang sala. Unsa may itintal sa sala nato? Lami, dali, sayon. LDS. Kanang lami, kanang dali og sayon, mao gid nay padung sa sala. No, tanawa. Hay may dali himuon. Flood control nga way kabilya o flood control nga kompletos kabilya. Hay may dali. Katong way kabilya. Oh. Nya hay may sayon himuon kana yung kompleto gyud sa pundasyon, kabilyado gyud kaayo o kanang way kabilya. Kanang way kabilya sayon kayo, bubo lang na nimo diha. Palagod na mga karsada, hay may sayon be himuon nga karsada kanang butangan nimo baniga nimo kabilya, dagko yung kabilya sigon sa specification o bubuan lang na nimo dritsog simento, hay may sayon buhaton. Bubuan. No? Hay may sayon be para sa mga lalaki o babae nga magminyo, magpakasal usa, una dog, dog usa, una pakasal. Hay may sayon ana. Hay man say mas lami kanang minyo o kanang kabit. Oh, hay may mas lami magdugdog, ang uyab o ang minyo na. Oh, ako ako kasuway kamo unsa may inyo. Oh, mao na. Unyag dili ka mo antos, di magsige kag kabit-kabit, magsige kag pangurakot, magsige kag pangilad, magsige kag premarital sex, mag same sex pa usahay. Unya makakita ka kag Ginoo ana. Dili. Antos, dakong pag-antos sa manag-uyab nga magtinan-away lang. Sige glado ka ng laway. Antosonon gid na. Pero mao kanang pag-antosa, wa kay sala. Kay ang sala gitawag mo nagbuling. Unya ang kaning atong wisdom sa Ginoo matud pa dire, wa may buling, wa may bisan mansa. Hilingya imong tupad. Ingna wa kay buling. Way buling. Mo na si Mama Mary gitawag og Immaculate Virgin pagyud, bisag nanganak, mother pa. Ngano man? Ni antos man. Ni antos. Sila sa si Santiago nga buangon man sad ni, pero kay ni antos naman nawa sa dilang buling. Ang mga santos samang San Agustin buangon man sad kayto, porti man sad tong bulingona, pero pagsugod na niyag antos nawa sa diyang buling. Suko na ba? Sagdi lang. Mao na, og di ka mo antos, magsige kag pangitaan ng lami. Di jud ka kakita Ginoo diha sa imong pamilya. Ikaw ba na, igtan-aw nimo sa imong asawa, way lami. Nya igtan-aw nimo sa silingan, bigot kayo, perting lamia, asa man ka mo tan-aw? Adto silingan, ayawa-yawa ra gyud mo makitaan, pangabit ra gyud. Kalaway. Pero kanha ka mututok anang imong asawa nga way lami, kakita jud kag Ginoo. Oh. Nya imo dayong gakson, ingon imong asawa, "Uy, nganong mga lit ka gakos dai sa kita ko Ginoo dai." Ngano man, tinaging dagkuas imong bilbil. Antusono na kaayo. Ah, antusa na. Ug ang dako yung antusono nato, mga igsoon, kani yung kamatuoran. Ang kamatuoran. Inighuman nimog antos, kakita gyud kag kalipay. Labi na gyud dawato nimo ang kamatuoran, di ka magsigig pamakak. No? Kadto bitang ilang isyu karon, minaw ko social media, naaman to'y mga mayor og pipila ka ato mga leader sa katilingban nga nangadto kuno to og biyahe ngadto sana Europe ba to? Naagyoy usas mga kuyog nila ato nga na-highlight nga wa siya modayon og larga. Pagkahibaw niya ba nga, yay, paingon man ding bagyo diri. Niya ako ra ba ning kuan, munisipyo, di lang kong larga. Nya naa sa kunoy usa ato nga niabot na gyud sa Dubai. Nya pag-abot sa Dubai, pagkadungog niya nga igo sa ding iyang munisipyo, nibalik kuno, wa mo lahos. Pero doon na gyud mga buangon, nilahos gyud eh. Be, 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 katong wa mo lahos, unsay gigamit ato? Kaalam nga Dios nun o kaalam nga tawhanon? Katong niabot sa Dubai, nya nibalik, unsa man to? Kaalam nga Dios nun, kaalam nga tawhanon? Tunga-tunga. Nagsugod og tawhanon, katong nilahos, katong nilahos. Ambot lang, bahala mo diha. Mao na magantos ta aron kakita ta Ginoo. Ikaduha nga common ground aning mga santos nga gitawag natog mga maalamon nga mga tawo nga Dios nun, midawat sa kamatayon, bisag unsang klasihas kamatayon ilang gidawat, either martyrdom or suffering until death. Sama nilang San Roque, Saint Therese, Santa Rita, mga suffering to death man to siya. Saint Francis of Assisi, nya kanisa si Santiago, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug uban pa, San Pedro, San Pablo, martyrdom sa ning ilang. Pero di gyud sila mo reklamo og kamatayon, di sad sila mahadlok og kamatayon. Mao nay makakita Ginoo. Mao nay kita Ginoo. Kini bitang kasakit nga atong na sinati karon. Wa man jud ko magtuo nga ma-assign kog parokya nga daghan kay mga matay panahos bagyo, karon pa man gyud, aw ikaduha pa man sila akong parokya. Naglibog biya kog nganong gihatag sa Ginoo nga magkamino man unta ta kada MWF. Nagrosaryo na ta dinhi kada buntag gyud. Kugihan in taon kay mo rosaryo ning ato mga tigrosaryo ni nag-assign-assign na sila. Naningkamo ta dinhi pahiluna, daghan tang nagampo nganong nahitabo ni siya. Galisod ko mag-reconcile, magtan-aw, maminaw ko anang mga nangaapektuhan. Aw kita go dinhi naapektuhan man sad ta. Maglibog ko nganong gilahos Dios Ginoo. Pero naabi ay ginagmay nga tubag, ginagmay lang. Katong pag bagyo o paglinog sa bugo, gitiksan ko og usa ka tawo nga, "Pader, di aron sa bugo si Senador Bato de la Rosa. Pwede ba kuno mo magkita?" Ya, kita sad maghunahuna, la, senador makikita nako. Og wa pa tong bugo, di siya kana. Pero amang gid mi adto magkita. Karon nga niya na sa dinhi, baha. Nag-ayo in taon ta sa atong tubo diri, ning kalit lag abot. May sakyanan. Okay sama ni. Sus pag naog ingon di siya, sakpa na gid ka, dugay na kay kong ngita nimo, karon dadakpa na gid ka. Dako basig ikay dakpuno na. Si Senador Bato. Oh. Ana. Gahapon diha ko sa opisina nag na ako'y gitrabaho, naalay ni kalit og abot. "Pader, nga naman." Si, gisugo ko sa among team, kuanday ko, kuyog ko ni BP Sara, naaron siya das nasyonal. "Anhi ra ka dinhi?" Nako. "Oh," insa nga, "basig mohapit to diri kadiyot nimo." "Ha? BP Sara mohapit? Uy, di ko mutuan ay." Ingon sa dang akong mga sekretary diya, "Pader, pader, pahapit ta, pader." Ha? Kuan kay husay-husay dahil sila mga naong. Kay magpa-picture mi. Nako, na, mauna ni ron. "Nako, ako na adto ngadto, sir, sa nasyonal, naramda daluyo." Ingon ni siya nga, "Ah, ayaw lang, ako lang adtoon kay plano mo to siya, mapit diri niya, padung ngadto, look, uli." Pagkataod-taoran, nitawag og balik, niingon, "Tuan na des istaka, pader. Og makalugar ka, apasa didto." Nilarga na di ito, nas istaka. Diningadto ko sa istaka. Abot ako didto. Dako kayo og lesson sa akong pagkapari dinhi sa atong parokya. Ngano man, nainsulto ko sa gibuhat ni BP Sara. Didto siya sa istaka nga evacuation center. Unya nagtungtong siya sa bangko, nagsigi og hatag og pahimangno sa mga tao unsay buhaton panahon sa mga kalamidad nya, nag-entertain sa ilang mga questions. Wa gyud maghisgot og politika. Ang iya ra gyud, am-aman ang mga tao, dasigon. Nandito ko sluyo, ako lang sa siyang picture-picturean. Nakaana ko ba? Pag nihangop man sa nako mga tao, "Uy, pader, salamat, ganiya ka. Salamat, giduaw man nimo nako, daghan mo dinhi. Uy, daghan kay mi, pader, uy. Nanguli na lang ganing uban, pero daghan kay mi dinhi, pader." Nako, la, wa ra ba ni nako maapil sa akong schedule? Ang akong gischedulean sa pagmisa katurang dinha sa gym, nya didto sa Mulaw, sa Kabadyangan, karong hapon Mulaw, nya didto sa Kabadyangan, dito na ta og sa Tamiyaw, wa ko kaapil sa istaka. Nya ang president, ang vice presidente sa Pilipinas didto na noon. Ako wa noon ug wa pa siya didto, di sa ko kaadto. Pagkaway ayo ning paria gyud. Nya ako pagiamahan dinhi. Munang na-humbled ko sa iyang gibuhat niya. Pagkakita niya nako, pag human niya talk, nagstorya-storya mi. Ingon din siya, "Kumusta man mo dinhi? Kumusta man ka?" Nako, "Okay ra gyud kay ko, BP." Nya kana gani mo nagibahaan mi dinhi. Ingon din siya, "Amping mo kanunay." Nya salamat sa imong pag-alagad sa katawhan ug sa nasod ha. Nya iampo sad mi. Nako, "Amping ha." Ingon siya, "Oh, amping ta." Ana ya, dugay-dugay may istorya-istorya, mangumusta siya sa mga panghitabo. Nya ni istorya sa kunya sa ginagmay nga kining sapaa gasugod ni didto sa babaw nganhi padong usa ra ni kasapa. Ana. Mga igsuon, og wap ay bagyo, wap ay nang hitabo nga kasakit, di sad mi magkita sa atong vice presidente. Mamatay na lang tingin ko, di jud ko kalamano niya. Nya tungod kay naa siya ng posisyon na kanang kalipay sa na nato nga mga ordinaryong mga tao. Di sad to kalamano dito ang mga maestra, mga estudyante, mga naigos bagyo. Kani siya example lang ni ba nga human di ay sa atong kasakit ug kamatayon, duna gyoy kalipay nga moabot. Og labaw na gyud kung nag-antos ta, namatay ta sa pagbiya sa sala ug sa pagbuhat og maayo, makakita kita Ginoo. Lipay man ko kita kong Senador Bato de la Rosa, lipay man gani kong kakita kong BP Sara in person. Labaw na jud makakita ta Ginoo, kalayo ra ning mga tawhana nga buangon man sa din sila usahay. Labaw na jud makakita kita Ginoo na gyud nga ang Holy of Holies, tag-iya sa langit ug sa yuta. Og kinsay makakita niini? Kadto rang nahigugmang magantos, nahigugmang magpakamatay para pagwagtang sa sala ug sa paghatag ug pangalagad sa katawhan. Kana ra gyud makakita Ginoo sama sa atong mga santos. Mao na, salamat kaayos nangalagad ha. Anhi man ni makita sa salat. Ah, kani basig nakakita na ni sila Ginoo, ang gagmay pa lang tingali, no? Nya ang atong grace karon, ang atong halin niabot na og 85,186 ka slots, napay 614,814 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Naani 70 slot challenge nga tag 7,259 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC para dinhi sa atong parokya, ang atong halin niabot nag 60,260 ka slots, naapay 39,740 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 169 na sad ang atong nadawat. Sa atong DPR para atong i-respond aning mga naigo karon sa mga trahedya, niabot na og 17,385 ka slots ang atong nadawat. Unya gikuhaan na nig 8,773, naapay 8,612 ka slots nga atong available. Ato na sa ning nakuhaan, wa pa lang nato makwenta sa ato karong gipanghatag nga mga bugas o mga pipila ka mga noodles, sardinas o atong pangalaga dito. Ang sobra ani mo'y atong gamiton sa pagtukod og balay sa mga nawad-ag balay. Pero ang ato rasang ma-afford sa pagkakaron, naapas mga napo ngadtos 11 ka balay ang atong mahimo. So kung daghan pang mohatag ninyo aning DPR, basig mo dako-dako paning daghan-daghan pang atong balay nga matukod ug matabangan. So atong pakpakan ang tanan nga namalit ani. Salamat kaayo. Nya kay birthday man ako. Unsa to'y buhaton? Basta mo greet og happy birthday, kinahanglan gyud nga mopalit og slot. Labing minus tulo, 300 pesos. Nya naay challenge nga 62 slot challenge or 6,200. Thanks be to God. Sa atong record karon, ang ni-greet na nako og happy birthday niabot nag 59 kabuok. Ah, pakpakan na to. Unya ang challenge ani, ang nigawat og nidawat og challenge, unom pa kabuok. Oh, may na lang na naay ni-greet na akong 59 na kabuok. Kamong uban, unsa man inyong gibuhat, wa man mo mo-greet nako. Hadlok mo sa slot, no. Ah. Mao na padayon ta sa pag-alagad. Masakitan kita, magantos kita kung mopalitag slot, pero ay kabalaka, duna gyoy umaabot nga kingdom of God, kalipay, kalinaw ug kauswagan. Karon sad nagantos ta dinhi sa Pilipinas, padayon ta, suportahan ni nato karong rally karong November 16 hangtod sa 18. Ato ning suportahan sa pag-ampo o kaha pagtambong, depende sa inspiration sa Ginoo nimo. Tibuok ni Pilipinas, lain-lain ning sektor, usaray tumong atong batukan ang korupsyon nga grabe na kay karon sa atong nasod. Kining pagkaway transparency and accountability sa atong mga high-ranking officials sa atong nasod nga nihimong rampant kay karon, di na ni mada, ato na ning pakigbatukan. Mo na apila na to ang rally, either morally ka, physical, online o pagampo, pili lang diha. Ato ning tambungan, suportahan aron mapakita nato sa kalibutan og sa ato mga leaders, wa na ta kauyon aning grabeng korupsyon. Unya ibaliwa lang, ibaliwa paningkamutan nga laing isyu ang hisgutan, mga ICC, ICC mo'y hisgutan. Ang flood control, ang korupsyon mo itong hisgutan. Di na ni mabaliwa ang mga missing nga mga tao tungod sa baha. Di na ni mabaliwa ang corruption dinhi sa atong nasod, aning pagkontrol, unsaon pag-preserve ang atong mga bukid, ang atong kakahuyan, ang atong mga sapa, ang atong kadagatan nga giguba nagmaayo karon sa mga kurakot nga mga investors. Di na ni nato pwedeng ibaliwa. Unsa may gibuhat sa atong mga leaders. Mo na ang Ginoo mipahimatngo na nato, use your divine wisdom. Ayaw pagsigtan-aw anang inyong kaugalingon. Og manghinaot ta nga ang atong pagampo, ang atong pagantos, ug ang mga kinabuhing nabuhis tungod aning maong mga sala sa atong katilingban dinhi sa Pilipinas karon, maon tay mo imbitar sa gahom sa Dios aron mo bag-o sa naong sa yuta. Kanang atong prayer bitaw, "Come, Holy Spirit." Unsay sumpay? "Fill the hearts of your faithful, enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit and they shall be," wa man sa mo kibaw, "created, and you shall renew the face of the earth." Nagkinahanglan ta sa wisdom of God nga mao ang Espiritu Santo. Kadtong mo welcome sa wisdom of God, hala sige, manindog na ta.